hilot ka gyud kay aron ang mga gikaon nato nga mantikaon nga mo stock up atong kaugatan mawala kay stock up man pinahagi sa mga mantika nga atong gikaon. Kinahanglan gyud hiluton ang lawas aron mobalik og active ang circulation sa dugo. Wow. Muna tinuod na hilot to. Gisubay gyud. Kani din hitian mo. Kaya nakakatuig ng hilot na. Sugay na oy, tigulang nga ni ko 30 pagkapin ko ng sugod og kilo. Oo. Oo. Kay sinta na gud ko karon kapin. 30 na katuig. Kana nag-experience na. Pero kuan gyud mer kay kanang paghilot sa kuan man na ni mga bugnaw kag kamot ug gaan kag kamot. Kay ang bugat ug kamot mo man na nga patakal ang gipunta dito. Kinahanglan gaan imong kamot. Oh. Yan naam sa ko ano suhi sana. Nakoy suhi Kanay mo ha dili. dili. Gahom good. Ato pud nang panungdan kay aron maayo ning atong gipang kuan. Gipang hilot. Oh lagi.